Nasayod ka ba nga ginarekomendar ang pagkaon og monggos sa American Diabetes Association tungod kay ubos kini siya sa Glycemic Index? Busa pwede kaayong kaunon ang monggos sa mga adunay diabetes. So kung diabetic ka, kaon og monggos tungod kay ubos kini siya sa Glycemic Index. Kung taas og Glycemic Index ang food, bawal na siya sa adunay mga diabetes. Busa unsa pa ang inyong gihulat? Pag-utan na mo og monggos sa guli nagtalbos kanang udlot sa kamote? O baka ha udlot sa ampalaya o bunga sa ampalaya, kana ampalaya mismo? Lami po na siya sa gulan og kalamunggay, sili, alugbati. My gosh, lami gyud kaayo ang alugbati. Kung wala mo'y alugbati, hala adto mo sa among balay kay daghan mig alugbati didto. Oo, diha sa amo ang kilid. Na may mga gipang tanong, mao na nga di mi maguol ug wa mi sudanon. Kung mahutdan mig sudan, mangutlo ra mi diha og kalamunggay, alugbati, ug uban pang mga gulay. Udlot sa kamote nga pwede rang sudanon anytime. O lami pud kaayo sa gulan ang monggos, di ba? O kanang tangkong or sa ato apang pinulungan tangkong. Apil na ni ana ang sitaw, kalabasa og talong. Sigurado gyud nga himsog ta. O sigurado gyud nga makusgan ta kung mukaon ta og monggos. So, kauntag monggos kay daghan kini siya og vitamins og minerals.